Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulunang PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kanginan, kini si Brother Samuel Montimayor padayon nga magadapit kaninyo kanunay nining tungura, sa inyong nasab nga pagpatalinghog nining tulmanon usab sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini sa pagtulong ng PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association o Mercy Incorporated. O ako mga panginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo, makadangat unta kaniyong tanan karon nga nagasunod nining tungura. Aron sa ingon anak sayon kamo makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo tugod kay kini mo man ang gitudlo ni Master diri kanamo ug padayon usab kini nga among ipanudlo nga na kaninyo. Ug kini nga tulumanon, padayon kini nga mabati nato sa mong sibihan sa DYLA, magsugod kita sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, adlaw gyapon kana nga Domingo. Og adunay duha ka hugna ang atong pag-alagad ni sa mong sibihan. Ang unang hugna, mabati nato sa alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kaudtohon. Sa adlaw yapon kana nga Domingo nga gidumala kana sa atong executive and vice president sa maong pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa atong mga kaigsunan sa buhat no mga ministro o ebanghelista sa maong pagtulunan mo kana ang nag gamit niya ng maong programa uning oras no sa alas 11 alas 12 sa kaudtohon. O human sa samang pagkaagi usab, adunay gyapon mga programa nato sa daglaing mga dapit no sa mga radio station nga among nasudlan. Nikabat naman kini og 35 ka mga radio station ang among nasudlan sa Visayas o Mindanao, mga higala. O sa tuyog tinguha nining among gihimo aron sa mga hatagan o masayran usab sa mga tao ang doktrina nga gibarugan sa pagtulong ng PBCM nga niya na kami nagparug sa ikatulong panahon sa pagpadayag sa pagpamatuod sa katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao nga ang katumanan niya na nga among itudlo kanunay mao ang among langit nun nga magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. O sa pagpumusta sa tanan nga mga kaigsunan diri sa Visayas area sa atong mga kaigsunan sa branch number 25 sa tanan nga magigsunan na Sister IB Valenzuela ug ni Sister Janice maayong hapon ug nila ni Sister Mar Igunia ya sa Kasuntingan gapon gyapon mga kaigsunan nila ni Brother Hubot Panta di as Konsolasyon ug ni Sister Lucy Panta. O ngayon nila ni Brother Nasar Guardiana. May hapon gyapon kanimo Brad. O sa Katarman Uno ni Brother Manolito Duroy uban sa iyang pamilya. Ngayong hapon mga kaigsunan. O sa atong branch dito sa Mugo sa may San Remio nila ni Brother Jonilo Bintulan o sa iyang bahay si Brother Pirto Hinot. Ug sa tanang nga mga sakop diya sa mga branch sa San Remio Bugo. Mayong hapon kaniyong tanan. Ug yung man sa Bohol sa Montesuerte nila ni Brother Longlong Dimido og sa iyang bahay si Brother Gregorio Painagan ug sa mga kaigsuonan diya nga mga membro nga tanan diya sa mao nga branch. So didto sab sa atong main office no sa atong chapter o sa atong kanang Chief Minister si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas si Madam Gaga Eugenio uban sa tanan nga mga membro diya pag-uog madaan sa atong mga kaubas buhat nga mga ministro sa maong
pagtulunan. Maayong hapon kanyang tanan. Og ingon mo usab dito dapit sa gawa sa naso di ay sa atong mga kaigsunan ni na Sister TC Kulihat ug ni Sister Lily Patterson diya sa United States of America ug human usab ni Brother Nicodemus Nicky Jeremias sa mga amakiton pamilya na diya sa United States of America. Kumusta og maayong adlaw, maayong gabi o kaninyong tanan karon. Og aniya ihatag ko sa lain nga alagad magapangumusta usab siya nga na kaninyo. Kumusta og mayong hapon kanatong tanan kini usab ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Magkiguban usab ni atong programa dinhi sa istasyonan sa DYLA, no? Magsuod kita alas 2 ngadto sa alas 3. Og ako na lang mga pagpangumusta sa tanang magkaigsunan karon nga nagpatalinghog Luzon, Visayas ug Mindanao bisan pa dito sa dapit sa gawa sa nasod. Kumusta kaninyong tanan mga igsuon? Og dili lalim ang inyong sistema karon no diya sa Middle East, diya sa Europa, diya labi na diya dapit sa Israel. Daghan man mga OFW nga magkaigsunan usab nato nga naa diha ug uban usab diha sa nagkalaing mga nasod no karon na involved nining gitawag karon og gubat kibali kanang tanan mga liya lang sa langiton nga magtutudlo nga safety mo so mao kana na ang ato ang mga pagpangumusta gihapon no manginaot kita nga safety sila ug ako na lang pagpangumusta usab diha dapit sa Palasyo, kang Riberin, kumusta rin uban sa mga ministro, labi na usab sa imong pamilya, kumusta o mahinaot kami nga anak kamo sa kabaskog sa lawas kanunay. Aron nga kana mo ato magamit sa pagtuman sa atong obligasyon isip sa kita ka sinugo sa Dios nga Espiritu Santo nga ang ato iwali nato ang may balita para nga ang mga tao mahibalo sila kay ang ato ang pagwali din ni dili man sa kalautan kundi sa kaluwasan man mao man ato ang gi-after diha. Wala man ta mag-after dinhi o bahandi kwarta kundi ang ato nakatuman kita sa ato ang sugo nga gihatag gisangon nato sa langiton nga matutudo divine master nga mapahibalo kini ngadto sa mga tawo kalabot ni ang umaabot nga panahon nga ato na nakita karon nga naa nagsingabot na ang makuyaw nga panahon usa kini mao kini karon ang ato ang dugukan sa ato ang pagtuon Brad Samuel ug gani pa man sa dili pa ta mo himo lugar sa pagbasa sa Biblia may tingaling ato ang tukbilo no ang mga nahitabo kanhi sa atong kapanahonan no sa wala pa ang gitawag og katulunggubat kay atuban magyuta kay ang ato karong giatubang unahuman na mao man katong First World War ug Second World War so mo atubang kita sa ikatulong gubat sa kalibutan ug kana naa sa Biblia na gipamatud-an na sa Biblia gani pa man ang First World War angay mahibaw-an nato mga kaigsunan nagsugod natong 1914 unya nahuman ang gubat 1918 sa una ng gubat sa kalibutan so 5 years nahitabo nga nagubat yun ang ato ang nasod no ang involved nato nga mga nasod mao katong Britanya, Pransya, Amerika, Italy, Russia, Hungary, Australia, Alemanya, Turkey o Bulgaria. Mao na siya ang mga nasod nga involved natong gitawag og First World War. Unya ang maong hitabo natong gitawag og First World War. Grabe ang patay nato pero mas grabe gyud ni kini karon gud nga mga panghitabo. Ang nangamatay natong unang gubat sa kalibutan dili kayo tanto no. Gani sumala sa atong pagdukoy-dukoy dunay may 37 milyon ang nangamatay natong panahon na nakatong gubat sa First World War ang gitawag kato og Central Power katong maong gubat sa First World War unya dayon pagkahuman na after 21 years misulbong na pod ang ikaduhang gubat sa kalibutan nagsugod na to 1939 to 1945 so 6 years na human ang gubat kay ni surrender man ang Hapon naadtong August 15, 1945 tungod na itong pagbomba lugar sa atomic bomb dito sa Nagasaki sa Hiroshima sa Japan. O gani pa man daghan ang patay na ito, gani pa man kay ang unang bomba nga gihulog sa Amerika dito sa Hiroshima, daghan ang patay na ito, gipakita gani nga dunay 80 mil ang maong nahitabo na ito nga patay, mabitaw ito hinungdan nga ang maong mga Hapon na itong panahon na
ning surrender gyud sila tungod sa paghulog sa bomba sa Amerika dito sa Hiroshima or sa Nagasaki sa Japan. Ingon ana ka grabe gyud ang maong panghitabo. Mao kana Brad Samuel, mao kini karon ang dugo ka naa ba ni Biblia ni man ni karon, pero sa dili pa mo tukbel ta sa balaang kasulatan. Kay ang Biblia di may gyud na matuis, tinuod may gyud na. So kini sad nga panghitabo nato, do na po ni inunta kibali kasaysayan da sa Biblia nga naa ba gyud na sa Biblia. Naa. Nya karon mo ni karon ang ato ang pakita ngadto sa ato ang mga kahigusunan ug sa atong tigpaminawan, ilabi na sa Facebook o sa YouTube, nga dili basta-basta ni mga panghitabo karon, mga kaigsuonan, no? Unya ang katong ikaduhang gubat sa kalibutan, wala unta tay apil ang Pilipinas, pero kumo kay ang Pilipinas gikolonya man ta sa Amerika, mao nga ang Hapon nisulong din sa atong nasod sa Pilipinas tungod kay kita inuntado naman tayo gitawag og Mutual Defense Treaty batok sa Amerika o sa Pilipinas. Watay apil atong gubata, pero apil ta tungod lagi ining pagkolonya sa Amerikano dinhi sa maong nasod nato sa Pilipinas. Ug gani pa man sumala sa atong pagduki-duki, adunay usa ka milyon nga patay dinhi sa nasod sa Pilipinas, mga sundalog sibilyan. Ang maong patay usa ka milyon, asa ang daghang patay nga mga Pilipino nato dito sa Bataan Corridor, no? Kay dito man ang mga sundalo dito sa kanang korridor. Mao na ang nahitabo lugar sa ato ang nasod sa Pilipinas. Nya karon unsa man ang nahitabo pa gyud nadsam nga ato ang makuan dinhi nga sa diha nga gihulugan ang maong nasod sa Japan, ang Hiroshima sa Japan gihulugan og bomba. Ug gani dunay sumala sa atong pagduki-duki 85 million ang patay. Unya sa Nagasaki sa Japan 40 million ang patay. Imagine ka, milyon. Di basta-basta na makalilisan ka na, makahadlo ka na nga mahitabo kung mahitabo puna dinhi sa nasod sa Pilipinas, bisan pa sa ubang pang mga nasod, no? Mabalaka kita ni ana mga kaigsuonan ko. Mao kana nga unta ang kani untang kasaysayan unta ni ining nasod. Dunay pag-meeting lugar na atong July 1, 1968 about sa mga nasod nga bawal ang pagbuhat og kanang nuclear bomb o hydrogen bomb o mga atomic bomb. Doon na sila gihimong meeting dito sa Russia, ang maong mga nasod na unsa man ang mga nasod lugar nga bawal nga magbuhat sila og nuclear bomb o hydrogen bomb o atomic bomb. Nagsabot sila natong July, balikon ko, July 1, 1968 nga dili sila magbuhat ni ana kanang gitawag og NPT, Non-Preparation Treaty, nga man ang lugar ang ilaha lugar nga title lugar NPT, Non-Preparation Treaty, bawal sila magbuhat og mga bomba. Nagmeeting sila dito sa Russia. Unsa man nga mga nasod ang nagmeeting dito? Ang Amerika, Britanya, Israel, Russia ug North Korea mo ang mga nasod karon. Pero unsa man nituman ba ang Russia? Wa mo tuman, kay gani pa man si Putin nagpadayon siya pagbuhat og IBM kanang gitawag og International Ballistic Missile, IBM. Sikrito si Putin paghimo na ng mga bomba kanang gitawag og supersonic missile nga usalag kapag pindot manggawas ang mga rocket. Ana mo na karon nang nahitabo. Sumagod ato naman nang nakita diha sa ato ang pagtan-aw sa television, bisan pa sa atong inutang atong Facebook o sa YouTube, makita na to na. Nga kung pinduto na ang maong mga missile, manggawas ang 300 ka mga rocket nga dili halos ma-intercept, pero lagi ang ato pong kuan lugar ang US pod nagmugna gapon sila nga ma-intercept yo dito sa kahanginan nga dili gyud na motugpa sa yuta. Kay kuyaw man na og motugpa bratsam, daghan ang patay na anak nga mga Pilipino o OFW o bisan pa kinsa pa diha nga naa diha nang dapita. Nya ang pinakakuyaw ni Brad Sam ganing hydrogen bomb o nuclear bomb, kay ngano man kung kini mo ipabuto ni na giandam na sa Russia, giandam na sa China, giandam na sa North Korea ug uban pa nga mga nasod na ang mga bomba, pero bawal pa lang na karon kay dili pa man na may ultimatum gyud. Mo na karon diha nga kanang maong hydrogen bomb o nuclear bomb kung himuon ka na sa mga nasod, ang mahitabo na mga hilo ang tao nya magdala po nagsakit.
kay na tagaw man na. Kuna diha ka delikado Brad Sam ang maong mga panghitabo niining panahon na karon. Gani na dungog naman nato natong pirmirong simana yun sa July. Grabe kay to, no? Kuan na gani ang mga OFW na anak karon luoy kay sila kay wa na eroplano, wala na masakyan nga ilahang ka paulian sa ilang mga lugar. Daan naman nagisulti sa langit no magtutudlo nato nga kung mamisyon mo uli yun mo kay maabot ang panahon sa gubat, wa na eroplano, wa na barko managan, wala da ingon ana ang gisulti sa to langit nun nga magtutudlo. Karon ni ata sa pagtukbel sa Biblia Brad Sam kana tipik lang na sa kasaysayan lugar nga to ang pagduki-duki nga dili lalim. Kung kining mga bomba karon nuclear o kanang hydrogen bomb kuyaw man na. Pero atong tukbilon ang Biblia kana bang mga butanga Brad Sam nga nahitabo sa ato ang kalibutan karon. Nabay atong ikapakita diha sa Biblia Brad Sam. Kay balo ka Brad Sam ngano nga kay kanagong nahimo karon diha sa Middle East silot man na sa Dios. Tungod sa pagkamakasasala sa tao, Brad Sam, kay silutan magod ang maong nasod og wala pay nagpakasala diha nga mga tao. Kana usa kana ka silot sa Dios nga gipakita sa Biblia hinungdan nga kana nagakahitabo kana diha sa kitawag og Middle East. Ngano man? Basa ra gud Brad Sam ang Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 27 ngadto 28. Unsa ba ang gipakita diha nganong gakahitabo kining mga gubat-gubat karon sa nakalain nga mga nasod? Unsa ba ang gipakita sa Biblia? Anya Brad Cesar, gidaanan nang giplastada sa Biblia kung na may mga panghitabo nga naa lugar ato makita o diya lugar sa naglaing mga nasod, labi na lugar sa mga nahitabo niadtong niaging mga simana nga nagbinumbahay o dunay na pagkitabo nga nagbinumbahay na silang mga missile ang mga nagkalaing mga nasod. Sama sa Russia, Iran, upan pa Syria, sa Amerika, Palestina, mga kaigsunan mo sa kana mo lang kanay resulta sa mga giplastada la lugar na kasulat sa Biblia. Kaning amo dili man niingon nga pag hinadlok sa mga lugar sukwahi ni adtong usa lugar sa mga texter na to dire nga nang hinadlok kuno ta kay nagsigi kuno tag isgot niya ng mga gubat ha. Usa kini ato ba si sarula tanang hinadlok ang ato lang diha nga may bawo na to ang tao pagpangandam kung sao nila makasurvive kung makalikay sila ni ining mga kalaglagan nga gitagana sa Dios para sa mga tao niya. Pasaon ko ang Hebrehanon sa imong giingon Cesar sa 10:20 city antud sa pagabasahon nato sa kaning 28 ba na iba ato lang basahon. 26 ngatos 26 sugod tas 26 kayon kay kung kita magapadayon sa tinuyo nga pagpakasala tapos nato madawat ang kaibalo sa kamatuoran wala na inhabilin pa nga halad inihaw tungod sa mga sala kung maghimo ta daw sa tinuyo nga pagpakasala tapos nato nga madawat ang kaibalo sa kamatuoran nga wala na daw mabilin pa nga halad inyaw tungod sa mga salabay di sidi kundili ang usa lamang gingon ka makalilisang nga pagpaabot ug kabangis sa kalayo nga magaut-ut sa mga kaaway. O na ang mapaabot na lang sa tao Bro Cesar. Kung padayon ang tao sa pagpakasala, padayon sila paghimo sa mga pagpakasala, dunay kalayo nga magaut-ut sa mga kaaway. Kinsa man kadto mga kaaway mo to nagbuhat pa pagpakasala. Sumala sa atong nakitang pahayag sa Biblia, Brad Sam, di ba? Karon. Ang ato namang usisahon, hinungdan di ay nga dunay mga kataladman sa atong kalibutan tungod kana sa pagpadayon sa pagpakasala sa tao. Nga dunay kalayo dayon, ato day na usisahon unsa nang kalayo nga muut-ut sa mga kaaway nga kanang kaaway mo ng mga tao kaaway sa Dios nga nagbuhat sa pagpakasala. Karon unsa ba kanang kalayo Brad Sam sumala sa Supunyas kapitulo 1 bersikulo 15 ngadto sa 18 Brad Sam. Gipakita ba sa Biblia unsa nang kalayo?
gipakita sa Biblia, Brad Sam. Anya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Sophonias, Sophonias, no? Kapitulo 1, Kapitulo 1 sa versikulo Sophonias. 15 ngadto 18. Anya Brad Cesar, basahon ta ang giingon mo nga sitas sa Kapitulo 1 sa Sophonias, versikulo 18. 15 ngadto 18. 15 ang atong pagasugod pagbasa hantod sa 18. 18 giingon dinhi. Kanang adlaw mao ang adlaw sa kaligutgot, adlaw sa kasamok, ug adlaw sa kasakit, adlaw sa kalaglagan, ug sa kalumpagan, adlaw sa kangitngit, ug sa kadulom, adlaw sa mga panganod, ug sa mabagang kangitngitan. Oo. Kanang adlaw lugar. Unya sa 16, adlaw sa trumpeta, ug sa pagpagubok, batok sa mga kinutaang syudad, ug batok sa hatagas nga mga salibdanan, ug akong pagadadon ang kasakitan ibabaw sa yuta. Aron sila matud pa managlakaw sama sa mga buta nga tao tungod kay sila nakasala batok kang Hiuba. Katong maong mga katawhan. Ug ang ilang dugo matud pa pagaulaon ingon sa abog, ug ang ilang unod iga sa libay ingon sa kinalibaw. Unya matud pa sa 18, ang ilang salapi ug ang ilang bulawan dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligutgot niyo ba apan ang tibuok nga yuta pagalamyon sa kalayo. Ang kalayo. Sa iyang pagpangabubho kay tibawaso niya tapuso niya sak makalilisang gayud silang tanan nga nagpuyo sa yuta. Busa mo unay resulta, Brad Cesar, sa tao nga nagpakasala. Magpadayon sila pagpakasala hangtod ni ining panahon na karon ug sa kapanahunan nga palauguton. Unya ingon sa 18 ang ilang salapi daw ug ang ilang bulawan dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligutgot ni Jehova apan ang tibuok nga yuta pagalamyon sa kalayo. Kita mo na. Sa iyang pagpangabugho kay tibawason niya, tapuso niya sa makalilisang gayud silang tanan nga nagapuyo sa yuta. So, kuyaw, di ay, mo ni karon ang nahitabo diha sa gawa sa nason. Tungod di ay sa ilang pagpakasala, dunay kalayo nga muot-ot nga anang maong mga tao. Sunugon. Karon ang pangutana, Brad Sam, mayo tingali basahon gapon nato ang Sophonias Kapitulo 1 versikulo 2. Unsa man ang inuntang maapektuhan unya ni ana? Basahon ko, Brad Sam, ang Sophonias Kapitulo 1, 2 ug 3 nag-ingon. Akong pagaut-uton sa hingpit gayon ang tanang mga butang gikan sa naong sayuta matud pa sa Dios. Nagaingon si Jehova. Akong pagut-uton muna ang tao. Imagine ka? Og mga mananap. Akong pagut-uton ang mga langgam sa kalangitan. Og ang mga isda nga naa sa dagat. Og ang mga kapangdulan sa mga dautan. Og akong pagaputlon ang tao gikan sa naong sayuta. Nagaingon si Jehova. Just imagine ka, Brad Sam. Ang mahitabo di ay, kung ang tao padayon sa pagpakasala, dunay gisgutan sa Biblia, nga ut-uton ang tao. Unsa pa? Ang maut-ut, tao, mananap, langgam, sa kalangitan, isda, kadagatan, nga naas kadagatan, tanang kapangdulan, tanan, nga mga butang nga nias kalibutan, maghigalag may kaigsuunan, wala una sa Dios. Imagine ka ni ana kung atong hinuktukan pag-ayo. Gani karon wala pa na may tabo. Karon kung may tabo na, kay sumala pa sa ato ang record, Brad Sam, nga nakutdo. Ang gisaligan karon sa China, aduna say kontrata nga gitawag og 4 billion US dollar. Nagkontrata ang China dito sa Iran nga ang Iran mao'y mo supply og unsa man gasolina dito sa China. Karon
Kung mahitabo kana, Brad Sam, kung babaga na unya ang mga barko, pabutha na unya ang mga barko, ha? Nga naa maghatod sa oil ngadto sa China, unsa man unya ang mahitabo sa China, Brad Sam, mukulaps ang ilahang gitawag ekonomiya. Ha? Kay ang naa sa China karon nagsalig ang China sa ilahang mga kahimanan, pagkaon, tanan diha, og oil. Kaya di man mo andar ang ilahang mga makina o wala ang oil. Naon sa may mahitabo niya ni ana. Sa diha nga diin, ha? Mahitabo na unya nga wala nay oil nga diin mukuan lugar mo supply dito sa China. Mo collapse ang ilahang transportation sama sa mga train, sakyanan ug uban pa. Ang ilahang mga produkto. Kay karon ang ato ang produkto kani made in China. Di ang mahitabo karon sa China, mo collapse ang ilahang ekonomiya. Di siyempre ang presidente sa China di mag-wild na unsa man patay na tatanan ani guba talaga ta ni tanan. Oh, unya unsa man lugar na di ba ang kasulatan ang tanang mga butak ut-uton pinaagi sa kalayo unsa man ang kalayo wa mo maglantaw mga higalag magkigsuunan tan-awa ra gud kung hulgan og bomba tanaw ang building di ba collapse sa kung sa pa na ka dig-on das building collapse gud na siya Magsilaog. oo magkayo Kayo. tanaw ra gud ang mga bomba nga palupad sa Israel ngadto sa Mga missile. Iran Hmm? di ba mga kalayo makita ni mo na sa kawandangan ingon ana mga higal ang gidetalye sa Biblia so kini Biblia di ini mamakak mo mga nga gitudlo man ni Master Renato ato pong gitudlo nila Brad Sam ayawa taman lang nga ang mga tao makabantay sila kay uwahi ra ba ang pagbasol Brad Sam Pangandam. makapangandam ingon ana Kay nya kay kita karon mauman ang galamiton sa Dios nga isulti ni mga butanga do ato isulti kita nila pakasadon nga mingon sila ay ang inyong gimo gipanghadlok ninyo ang mga tawo may manghadlok katong dana na mo ni nga mosulti sa pagpaybalo ninyo kay walay lain nga mga relihiyong karon nga nagpamatuod ana about ni anang unsang mahitabo nga naa ba dayna sa Biblia dayna nya mingon day mo panghinadlok di ni panghinadlok kay katong dana na mo naisip usa ka misyonaryo usa ka ministro sa pagtudlo sa kamatuoran ug asa ta paingon Brad Sam kay ang Biblia nagtudlo masabog asa ta paingon oh di ba na karon na ana dia Brad Sam wala on di ay ut-uton di ay ang mga mananap isda tanang butang sa kalibutan Pandulan sa yuta. oo Naa. Lakip. pero ang pangutana Brad Sam mayo i-read nimo ang Proverbio kapitulo 1 bersikulo 24 sa dili pa na mahitabo ka ng mga butanga. Unsa ba ang gipakita sa Dios? Ha? Proverbio kapitulo 1 bersikulo 24 katos 28. Sa dili pa moabot ang maong kalayo nga muot-ot sa mga kaaway na ng mga tao mga makasasala. Biunsa ba ang inuntang buhaton sa Dios sa di pa kana moabot? Aniya Brad Cesar, basahon ta ang gingon mo nga sitas no? Proverbio. Nga matulpa mo nay ipabuhat lugar sa Dios niya sa dili pa lugar Mahitabo ka ng mga butanga. Mahitabo nga pangitabo nga iyang Ut-uton, pinagis kalayo. Tao nagpuyo si uta pinaagi niya ng kalayo nga gisgutan sa Biblia niya. Sa Proverbio ang kapitulo 1 bersikulo 24 ato ning pagabasahon Ngatos 28. hangtod sa 28 nga atong pagabasahon gingon. Inyong patalingogan mga kaigsunan. Tungod kay ako nagtawag og kamuming balibad ingon ang Dios niya ngadto ni sa proverbio ni Solomon man Tungod kay ako nagtawag og kamuming balibad akong gibayaw ang akong kamot ug walay tawo nga nagtagad ingon ang Dios apan gisalikway ninyo ang tanan ko nga tambag ha ug dili mo buot sa akong pagbadlong. Siyempre, doon na may pagbadlong ang Diyos kadto sa mga tao para dili lugar sila maghimo og mga dautan nga mga buhat. Busa, 26 pa siya. 26. Ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot, ingon ang Diyos. Ako magatamay sa diha nga moabot ang inyong kahadlok. 27. Sa diha nga moabot ang inyong kahadlok sama sa usa ka bagyo.
ug moabot ang inyong pagkaalaot sama sa usa ka alimpulos sa diha nga ang kasakit ug kaguol mudangat kaninyo. 28. Unya ingon ng Dios, sila magasangpit kanako apan ako dili mo tubag. Sila magapangita nga masingkamuton kanako apan sila dili makakaplag kanako. Kuyaw, Brad Sam? Ha? Sa dili pa day mo abot, Brad Sam, sumala sa imong gibasa. Napaday untay kasi makasikay-sikay pa di yung tao, Brad Cesar, kung kana magbiya siya sa pagkadautan kay mo man ang subject nga matter ani nga panghitabo. Ang purpose sa Dios mutawag pa una. Pero ang pangutana diya sa diya ang Dios mutawag, ang tao magbabalibad man. Gamiingom din o mama ng PBCM. Sama lugar sa atong gihimo karon. Wala sila mahibawon ang Dios nagtawag naman eh. Atong gihimo dili ni ingon pagpanghadlok nila. Pagtawag ni ituyo na nila ni nato ni para makapangandam sila kung maabot kanaon niyang panahon na dakong kasakitan. Makaandam na sila mga mahal na Brad Cesar. Karon ang himuon di sa Dios sa dili pa na may tabo nga walaon kining tanan butang sa kalibutan. Mutawag day ang Dios. Personal ba ang Dios mutawag dili? Dunay iya himuong mga kasangkapanon nga mga tao aron nga mao magbalita ngadtos mga katawhan nga mao ni ang atong himuon karon. Mao ni ang among himo karon. Wa mi magdawat og sweldo maski 5 centavos kaugalingon namong kwarta among gihatag gibayad sa mong istasyonan para lang nga kining may balita alang sa kaluwasan moabot diha ninyo. Mutawag ang Dios pero balibad man mo. Maingom din mo, paghinadlok man inyong wali diha. Ay, paghinadlok. Sa diha nga ang tao may balibad, unsay buhaton sa Dios. Ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaot. Ako magatamay sa diha nga moabot ang inyong kahadlok. Mo kita mo na. Sa diha nga moabot ang inyong kahadlok sama sa usa ka bagyo ug moabot ang inyong pagkaalaot sama sa usa ka alimpulos. Sa diha nga ang mga kasakit kaguol mudangat kaninyo. Unya sila managsangpit kanako apan ako dili mo tubag. Sila magapangita nga masingkamuton kanako apan dili sila makakaplag kanako. Uhay ra pagbason. Sama sa kang Noe sa unang kapanahonan. Si Noe nagwalis may balita about sa arka. Sa kaluwasan. Sa kaluwasan. Para musakay ang tao sa arka para nga ang tao maluwas kay dunay dakong dunop nga may tabo unsa may nahitabo sa tao mituo sa sinugdanan apan wala mo lawtay. Unsa man pilara ang naluwas sa panahon kanu walo lang ang iya lang anak o nga iyang asawa. Ingon ana mga higal mga gison ay mo pa ingon nga hinadlok na po ning PBCM wa may mahinadlok oy. Giwali ba ni ba mga pastor wala. Gidetalye na mo unsa nang kalayo. Pero niya Brad Sam, tibawason tani. Kay dili ta sama sa uban maguwali nga ditso lang dili. Gidetalye na mo unsa nang kalayo. Karon nganong tawagon man ang tao sa Dios. Basahon ko Brad Sam kay pabo naman ako ang Biblia. Nganong motawag ang Dios sa mga tao sa di pa moabot ang dakong kasakitan? Gipakita dinhi sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 21, nag-ingon. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ingon sa wala pa mahitabo sukat sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon dili na gayud mahitabo pa. Ngano? Nga ang Dios nagtawag kay dunay moabot nga dakong kasakitan. Nga ang mao kunong dakong kasakitan wala pa may tabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon og dili na gayud ni mahitabo. Imagine ka. Ngano di ay nga ang Dios nagtawag tungod kay naay dakong kasakitan nga moabot. Pag ingog dakong kasakitan, dako nga kasakitan, dili gamay nga kasakitan. Kana lang galing nitabo karon sa Israel ug Iran ug uban pa. Unsa man na di day na dako kasakitan na nga mga tao dito halos wa ni kaon. Nagguba ang ilang pinag-anan. Gamay din na nga kasakitan. Sa diha lang galing bagyo lang ni gamay. Baguo lang magaling ta kaya to ang balay nyate dupar sa hangin.
Kana pa ka, mga building, mga edipisyo, dagko mga building, nangagubak, tungod lang na anang gitawag mga missile. Dako nga kasakitan, ang muabot na to. Kini karon tinipsig naman eh. Di pa man mao ang katapusan. Ha? Mao na ang purpose sa Dios. Ngano nga ang Dios nagtawag. Dili ang Dios traidor. Na ipamagi ang Dios nga daw iya unang tawagon ang mga tao sama ini among gihimo karon. Pagtawag ni karon kay nagsingabot na ang haduol nga katapusan na mga tilimadon na mga ilhanan nga gipakita. Naara na sa tao kung ang tao magbayan-bayan sa iyang kaugalingon. Ha? Karon, naay dakong kasakitan badsam. Unsa makanang dakong kasakitan badsam, Isaiah 24 bersikulo 3 ngadto sa 6, gitugan ba sa Biblia unsa kanang dakong kasakitan nga kun kana mahitabo pag-usab, dili na kuno na mahitabo pa pag-usab kanang dakong kasakitan? Gidetalye ba sa Biblia sa mabasa nimo sa Isaiah 24:3 ug 6 unsa kanang dakong kasakitan badsam? Aniya Bersisar, kung unsa nang dakong kasakitan gisgutan kana sa Biblia niya nga sa pag-abot niya ni ana mo hinungdan nga ang yuta mahimong walay sulod ug unsa po'y makapahimong walay sulod nga resulta niya ng dakong kasakitan nga gipasidaan sa Biblia niya. Basahon ta 24:3 ang atong pagabasahon, unya ikama nato sa bersikulo 6 gingon dinhi. Ang yuta paganuon nga walay sulod gayod ug paggalaglagon gayod kay siyuba maoy nagsulti ni ining pulungan. Sa size nato nga ang yuta paghimuon sa Dios nga walay nga himuon niyang walay sulod ug iyang pagalaglagon. Pero unsa may makapahimong walay sulod sa yuta nga matud pa resulta kana sa gipasidaan sa Dios, gibasaan ni Kristo nga moatubang ang tao niya nandakong kasakitan nga angay mo kanay angay pangandaman sa tao. Basahan lang ang 4, 5, 6 badsam. Basahon ta ang bersikulo 4 na ilaos na tos bersikulo 6. Sige. Ingon. Ang yuta nagabangutan og nagakawagtang o gakawagtang daw. Ang kalibutan nagakaniwang og nagakawagtang. Ang may patason nga katawhan o may mapahitason nga katawhan daw sa yuta nagakaniwang gayud. 5. Ang yuta usab nahugawan ubos sa mga pumuluyo ni nahugawan na ang yuta. Mga nagpakasala lagi. Tungod kay ilang gilapas ang mga balaod, gipasipalahan ang kabalauran, gibungkag ang tugon nga walay katapusan. Mo na resulta kay ilang pasipalahan ang balaod, gibungkag ang tugon nga walay katapusan. Mo ni resulta Brad Cesar sa bersikulo 6. Tungod niini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta ug silang ana nagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog ug jutay lamang ang nanghabilin. Kita mo na unsa di ay ka disastrous ang mahitabo. Ang yuta sunugon. Unya og mahitabo nga sunugon unsa man? Ang giingon sa Biblia, jutay lamang ang mabilin nganong sunugon ang yuta tungod sa pagpakasala sa tao. Kay wala nila tumana ang mga balaod sa Dios. Imbis nga naa na ta si Espiritu Santo, tuwa ni balik ni noon sa Dios Amahan. Ni balik ni noon dito kay Kristo, di ni pagdaot ha. Ha? Wa may supak sa Dios nga Amahan, wa may supak sa Dios nga Anak. Apan lamang wa lang nila may bawi. Nga niya nata sa the third dispensation sa God the Holy Spirit. Sa panahon sa Israel ang Amahan mao gituhuan. Sa panahon ni Kristo, si Kristo ang gituhuan. Wa pa man ta kaabot ana. Panahon sa Israel wa pa ta kaabot. Kay kasaysayan kana sa unang forefathers kana. Sama ni Moises, ni Isaac, ni Jacob ug uban pa nga mga propeta kani sa unang panahon. Sa diha nga nangamatay sila. Ha? Kinsan man pud ang nipuli sa Dios nga Amahan, di ba gipadala yang bugtong anak ka mo si Kristo? Dito na pud ka Kristo mo tuo na pud ka si Kristo mo maluluwas na pud sa ikaduhang kapanahunan. Unya kay si Kristo. Misaka man sa langit human siya nagpasakit nagpakamatay tungod sa sala sa mga tao kanhi sa unang kapanahunan ang katum iyang giluwas mo to iyang iglesia nga iyang gitukod. Ha?
ning kayab siya sa langit, sa wa pa sa mukayab daan siyang nagpahibalo nga magpadala sa laing nga manalaban nga mo Espiritu Santo nga may magtudlo sa tanang mga butang. Mao na karon ang among langitno nga magtutudlo. Mao nagtudlo sa Biblia, mao nagtudlo sa kaalam ngano nakabasa min ini mga butanga. Kaya wala pa si Master, may balo kami pagpadagan sa istorya kalisod anaa. Ha? Ngano na baluman min ini? Tungod sa pagtudlo sa God the Holy Spirit. Lamang ang problema, kadi sila mo to, nga ang Holy Spirit, magpakatao. Sa naron, di mapuna to mapugos ang tao, naron na niyo, basta, kay gisultihan ta mo. Nga naisikan child. Munya di yun mo to, kay tuwari mo sa first child si Kristo daw, tayo mahimo diha. Mo ka na diha, Racham. Na, kay ut-uton man ang yuta, tungluhon man, ha? Sunugon man ang yuta, pangutana. Ikapila di ay, ha? Natunglo. Basa, Bradsam, ang pinadayag, Kapitulo 11, versikulo 14, Bradsam. Unya, ang makapasunog sa dili pa na ko na basahon, Bradsam, sa yuta, alang sa kasiran sa tanan, kay basig makaingon mo nga, kanang kayo nga gamito na itong maglungag ta. Muna yung makapasunog. O sana. Ini, Bradsam, basahon ta. Tuganan tati sila sakto nga ang makapasunog niya na kung doon na may giingon nga sunugon ang yuta, ang makapasunog niya na sumala sa atong mabasa sa Isaias 42. Sa Kapitulo 42, versikulo 23 unya kama na to sa 24 o 25 mga kaigsunan inyong patalingugan ang nakasulat sa Biblia. Ingon din. Matod pa sa atong mabasa, kinsa ba ang anaa sa taliwala kaninyo? Giagi pangutana ba? Kinsa ba ang anaa sa taliwala kaninyo nga mupatalingog niini o nga mamati og mupatalingog sa panahon nga umalabot? Dunay angay patalinghugan nga mga pangitabo sa panahon nga umalabot, ha? Ngano di ay? Nga angay nga patalinghugan. Sa 25 giingon. Tungod niini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapahisalaob kaniya sa iyang pagmaglibot apan siya wala moasayod niini ug kini nakapasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Unsa di ay makapasunog, Bradsam? Pasunog, Bradsam, nga matud pa sa atong gibasa sa 24 sa Isaias nga ang tanang pumuluyo sa yuta nangasunog unya jutay lamang ang nabilin. Unsa ang makapasunog? Makapasunog mga kaigsunan. Dili ka ng kayo nga inyong gingon diya sa maglungag mo kung dili ang makapasunog niya na ang kanang iyong kusog sa gubat mga kaigsunan. Unya karon, di ba? Atong nakita diha sa television, nakita nato diha sa Facebook o sa YouTube sa pagbomba sa mga missile sa Iran paingon sa Israel ug ang Israel pod nagpalupad og missile ngadto sa kanang gitawag og Iran ug uban pa nga mga nagkalaing mga nasod. Unsa man nahitabo? Di ba gubat? Nagkalayo. Di ba ang Biblia wa mamakak? Namakak ba demi sa magisulti? Wala. Gidetalye yun sa Diyos. Kung nagisulti na ni Master ngayon, ana ang mahitabo. Ha? Sa kalibutan. Nganong tunglohon ang kalibutan? Kaya giingon man sa Pinadayag Kapitulo 11, versikulo 14 nag-ingon. Ha? Basahon ko para nga mahatag yun nato ang maong detalye. Nag-ingon sa 11. Ha? Pinadayag Kapitulo 11, versikulo 14, ingon nini ang gipakita sa Biblia. Ang ikaduhang himaraot milabay na, tanawa ang ikatulong himaraot maabot na. Muatubang netag ikatulong himaraot, kung imo nang basahon sa lain-laing translation, labi na sa bugna nga gisgutan ba Cesar? Oo. Nang pinadayag gitawag ka nagbugna unya ang Santiago, gitawag ka nagagubo. Sa bugna tunglo. Tunglo. Sa Bibliang Katoliko gitawag og kataladman. Og sa King James Version gitawag ka naghimaraot. Ning atubang nakunuta sa ikaduhang himaraot kataladman tunglo, pero mo atubang pagyutag og ikatulong himaraot tunglo og kataladman. Unsa man ang una og ikaduha nga himaraot o kataladman mo na ang First World War, ha?
Og ang gitawag og Second World War milabay na. Muatubang ta sa ikatulong himaraot o katalagban mo ni gitawag og ikatulong gubat sa kalibutan. Ikatulong tunglo. Ikatulong tunglo. Ngan tunglohon tungod sa pagpakasala nas mga tao sa tibuok nga kalibutan. Ingon ana mga higalag magkaigsunan. Ang kabilinhon ngano nga kita mangita na karon sa insakto nga pagtulunan nga mo'y makahatag kanato og kaluwasan. Mga higala o mga kaigsuunan. Ha? Dili kami ingon ta ang maluwas sutag simbahan. At tag simbahan dito sa mga unsa pa diha imingon na ta, praise the Lord, hallelujah. Madugay na ilauya mo. Lauyahon mo. Di na pwede mahigalag mga kaigsuunan. Dili gina pwede. Ha? Gubat ang makapasunog sa yuta. Ha? Mga higalag mga kaigsuunan. Basa Brad Sam ang ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 12. Unsa ba ang gidetalye diha Brad Sam? Para sa dugang mga sitas nga atong ihatag ngadto sa ato ang mga higala og sa tanan nga nagpatalinghog nining panahon na karon. Diha Brad Cesar, dugang mga pangitabo ni nga mo'y mahitabo sa kalibutan Brad Cesar. No? Sa ikaduhang Pedro 3 sa iyang kapitulo 10, versikulo 11. Versikulo 10 hantod sa 11 ang atong pagbasa. Lahos nga tos 12. Gingon. Apan ang adlaw sa Ginoo maabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dagkong dinaguok ug ang mga kasudlanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga ania niini. Muna ang giisgutan nila ni Apostol Pedro nga ilang nakita sa ilang mga pananaw. Sanglit, matud pa sa atong mabasa sa versikulo 11, kining mga tanang mga buta nga pagatunawon man sa ingon, pagkakinanglanon gayo di ay, nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagka-Dios nun, ingon si Pedro. Nga magapaabot og magadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagaduslitan og pagatunahon ang mga langit ug ang mga kasugdanan sa kalibutan nangatunaw sa kalayo. Matud pa, nangatunaw daw sa kalayo sa tumang kainit. Unsa ining kalibutan na Brad Cesar? Usa mo nay dingon nato sa Biblia sa dili pa na may tabo ng mga tao atong giawhag nga unta magsikay-sikay sila sa makapangita sila og kasiguruhan sa ilang pagpangalagad sa Dios nga kana sigurado sila nga kung maabot na kaning mga panahon andam na sila kun kana kay kini mahitabo magini Brad Cesar. Oo. Matud pa sa atong mabasa sa Biblia nga naa bitaw na 5:18 mga sa Mateo nga walay tulpok ni usa ka kudlit nga pagasayloan sa kundili ang tanan matuman bisay isa lang kukudlit ha munay gitagna lugar sa Mateo 5:18 sa 5:18-19 na sa Mateo busa kay kana giprastada na sa Biblia munay 100% nga matuma na ug kana angay nang ang tao magpaabot unya nianang mga panahon karon ni apa ang panahon sumala sa Biblia, unsa bang gisgutan? Basahon ko ang una Pedro kapitulo 4 bersikulo 7 nagingon. Apan ang katapusan sa tanang butang nagkahiduol na busa magmalinawon kamo sa nahuna og batonin ninyo ang maayong panimuot aron kamo managampo. Unsa di ay ang gingon sa Biblia? Apan ang katapusan sa tanang butang nagkahiduol na. Dugay pa ba? Ha? Mao kana mga higalag mga kaigsuonan. Karon ang pangutana Brad Sam. Unsa man ang atong kaluwasan niining panahon na karon? Ha? Naay kaluwasan sama sa arka ni Noe. Naghatag ang Dios og kaluwasan pinagi nga musakay ka sa arka. Karon sa panahon na dili na arka ang kaluwasan. Unsa ba ang kaluwasan karong panahon na? Basa Brad Sam ang Mateo 4:4 nga dinhita mangita niini. Ha? Yeah, Brad Cesar, basahon ko ang 4:4 sa Mateo nga mo ni dapat
kinahanglanon sa tao Buhaton sa tao. para makalingkawas sila niya nang moabot nga mga dakong kasakitan, nga ang dakong kasakitan resulta niya na mo kanang pagabot unya sa katulong gubat sa kalibutan. Yaw? Sa 4:4 gingon sa Mateo. Apan kaniya mitubag siya nga nagaingon ingon si Kristo na isulat na. Ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Busa. Unsa di ay? Nga di pulong nga magula sa baba sa Dios. Nga na ikabuhi sa tao mga malnamo nga mga kaigsunan. Oo. Pulong sa Dios di ay. Pero kanang pulong sa Dios na ana makaplagan nimo sa baba sa Dios o nyag maingong ka nga ang pulong sa Dios espiritu man ang Dios di makita mo nay dakong binuang. Ha? Dunay Dios nga mamulong ni ana kanang nga maong mga pulong para sa kaluwasan. Ha? Karon unsa ba ang ikagarantiyan ng maong pulong sa Dios? Nga mao na ang kaplagon sa tao, Hope 5:20. Mao na ni ang sulbad. Ha? Sa tinggutom, o kay panahon sa gubat, gutom man yun. Kinsa pa may makatanom karon panahon na og mahitabo lugar na. Wa gyud makatanom. Gingon sa Biblia sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat. Nana ang gubat gikan sa kagahom sa espada. Kini di ang pulong sa Dios. Muluwas na ini sa gutom. Unsa pa? Muluwas ni sa gubat. Gikan daw sa kagahom sa espada. Ha? Ginitali ba, Brad Sam, Episo 6:17, unsan ang pulong sa Dios? Brad Sam, nga diha ka maluwas, pinaagi sa dakong kagutmanan o sa gubat. Kay sa panahon sa gubat, kinsa pa may mamaligya in tawag bugas. Kinsa pa may mamaligya in tawag pagkaon. Muadto kas department store nga nagubat na diha, wa na. Ha? Ano Brad Cesar? Sige. Insay mga usa ka ng pulong sa Dios nga Ipakita sa Biblia. Niya sa Episo 6:17 nga maunay angay dawaton sa tao. Pagitaon sa tao. Niya sa bersikulo 17 sa kapitulo 6 gingon. Ug dawatan ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan. Ug ang espada nga mao ang espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Muna ipadawat sa tao katong espada nga gisgutan nga makagarantiya lugar sa mahitungod sa gubat, sa kamatay gikan sa espada tungod kay dunay mga panghitabo nga dagkong mga panghitabo nga angay pangadaman sa tao nga ang kalingkawasan sa tao mao lamang ang pagdawat ni anang matud pa pulong sa Dios nga gisgutan nga ang magtudlo niya na mao ang Dios. Kay matud pa magagula gud sa baba sa Dios. Siyempre kay magagula sa baba sa Dios, ang Dios mismo mao magtudlo niya ng pulong sa Dios nga ikaluwas sa mga katawhan utob sa mga tao nga mudawat ni ana mga kaigsunan. Naaba Brad Sam sa Biblia Juan 14 ang Espiritu Santo bagud mao magtudlo sa tanang mga butang Brad Sam. Kalakip na ni anang maong pulong sa Dios. Nagid ba siya? Kay ang Espiritu Santo mao man ang magtudlo sa tanang butang tungod kay kanang Espiritu Santo si Kristo man ang nagpadala ni ana, nagsaad ni ana niya basahon ta sa Juan 14 sa iyang bersikulo bersikulo 15 ang atong sa 25 atos 26 sa bersikulo 15 nga gingon kun higugma kamo kanako inyong tumanon ang akong mga sugo ug ako mga muyo sa man ingos Kristo ug kamo iyang pagatagan ug laing manlalaban nga makig-uban kaninyo hangtod sa kanturan nga kung kinsa kining laing manlaban nga gipangamuyo ni Kristo ngadto sa iyang ngahan para ug kini magkag-uban hangtod sa kanturan sa 25 ug 26 sa maog gyapon nga basahon sa Juan 14 gingon ining mga butanga gisulti ko kaninyo samtang ania pa ako uban kaninyo ingon si Kristo. Apan ang manlalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa man siya mo ang magtudlo kaninyo sa tanang butang to. Lakip ng pulong. Ug magpahinumdum sa tanan nga ako nang gikasulti kaninyo. Busa ka ng Espiritu Santo Brad Cesar, mao ka na ang magtudlo sa tanang butang ug ang usa sa itudlo sa butang sa Espiritu Santo nga butang mao ka ng pulong sa Dios. Sumala sa atong nabasa sa Biblia nga para panalipod nga moabot unya sa gubat gubat sa ug dakong kagutom nga kagutom
kay matud pag giplano sa Dios ngahi ang kalibutan himo ang walay sulod. Walay sulod. Busa kay plano man na niya, busa iya kanang gipapangandaman sa mga tao para inikabot unya niya na ang tao andam na mga mahal namo nga igsoon kay siya man maoy nagtudlo niya ng tanang butang para pagpangandam sa tao kung maabot kanang ikatulong gubat sa kalibutan. Kinsa magtudlo? Sa matud pa sa itong ibasa, ang laing malalaban nga mao ang Espiritu Santo sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia, Brad Sam, kana bang pulong sa Dios nga mao ang itudlo sa Espiritu Santo? Gamhanan ba na, Brad Sam? Mayo tingali atong prubahan, Brad Sam, kaya mingon sila nga, di man nagamhanan ng pulong sa Dios. May basa, Brad Sam, ang Juan, Hebrehanon 4:12, Brad Sam. Ang pulong ba sa Dios, gamhanan ba yun na, nga muluwas sa kagutom o sa gubat? Tidood ka na, Brad Cesar, gamhanan yun na. Brad Cesar, ka naman tuod kay ang Dios ng Espiritu Santo mo'y nagtudlo niya ng tanan niya. 4:12 sa Hebrehanon gingon. Kaya ang pulong sa Dios buhi og nagalihog, nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug mudulot ngadto sa kinatagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kayukan ug mutugkad sa mga hunhuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Gamhanan ang pulong sa Dios. Karon ang Espiritu Santo Brad, kay nabahin man sa tulo, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ang Amahan nga mao si Uba, humana ang iyang buluhaton. Ang ikaduha, gipadala niya iyang buktong anak nga mao si Kristo, nga magluwas sa katawhang Israel nga nagkasala. Nagula si Kristo sa iyang dugo, ug si Kristo sa human niya giluwas ang mga Israelinon kani sa unang kapanahonan. Ang iglesia ni Kristo ang iyang gitukod. Nagpadala sa glain nga malaban nga maong Espiritu Santo. Sa Biblia ba ang Espiritu Santo mao gipulid ni Kristo? Basahon ko ang Juan kapitulo 14 bersikulo 25-26 nga ang Biblia nga atong pagbasahon ang pulong sa Dios nag-ingon. Matupan ni Kristo. Kini mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Ang magdadasig apan ang ug sa diha nga makagikan ako matupan ni Kristo. Ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, puli kanako. Siya mao ang magtudlo kaninyo sa tanang butang ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. So ang puli din ni Kristo, naman ang Amahan, ang puli si Kristo. Pag abot ni Kristo ang puli, mao na sab ang Espiritu Santo nga mao kana magtudlo sa tanang mga butang, mga higala ug magkaigsuonan. Nga kinsa ang lain nga malalaban nga magtudlo sa tanang mga butang pinaagi ng pulong sa Dios nga gamhanan, mao ang langit nun nga magtutudlo. Divine Master Tomas A. Eugenio Sr. Dili namo na ikaulaw, makadaghanan namo kana gisulti dinhi sa kakanginan, bahala namo mutuo mo sa dila nga ang katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao nga mao'y nagtudlo namo sa Biblia, mao ang among langit nun nga magtutudlo, baliko namo. Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. nga kini siya mawang sulbad unya sa pag-abot sa katulong gubat sa kalibutan kay matot pa ni Master. Sultihan ta kamo, walay presidente sa tibuok kalibutan nga makapahunong sa gubat kundi ako mao'y makapahunong sa gubat kung may tabo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Di panumpaan kana sa among langit doon nga magtutudlo. Mao kana iyang sulti diri kanamo. Busa magpaabot ta sa iyang pagbalik. Pero kabayan usab sa giingon ni Aquilino Valencia, katungod man na nimo o manaot ka na mo pag-usap, katungod na nimo para madugangan ang imong kaso. Maro na diha. Nanubag lang si Reverend sa imong isyo, Brad Valencia. Ako nanubag na sad ko. Nga og manubag mi masuko day ka. Maghadlo ka, bingon ka nga balik ko na to. Balik ka. Di may mamadlo ka na, balik ka ang isyo. Di may madlok nimo ana. Nanubag lang si Reverend nimo sa imong pagdaot niya. Sa yun na bago ka nga mingon, putututoy, mututoy mi, sa tumoy. Ikaw ba? Wa mi madlok Valencia. Balik ka. Di mi madlok nimo. Sultihan talaga. Busa, magpasalamaton kita. Brad Valencia sa itong lainton nga matutulo. Di ba Master Tomas Eugenio Sr.? Salamat Master sa panalangin na manggatag sa imong matinunan. O maingon kami mo, dapat kami kaninyo sa matag Domingo. Dini sa maong istasyonan sa DWLA. Mayong hapon, kaniyong tanan, kinayong lagad sa kanginan si Brother Cesar Patio, uban sa kong kauban. Ug kinusab si Brother Samuel Montemayor, mingon na lang kaninyo, nga antod sa sunod Domingo, manag-uban gyapon kita sa samang takna og istasyon, ug mayong hapon kanatong tanan.